Atong sundan. Mga kaigsuonan, karamadawa atong pasalamatan ng Ginoo tungod sa pagpadayon sa pag-alagad sa atong mga igsuon nga mga magbabasa. Sa ilang pagtuo sa pagkamapainusanon, sila mitubag sa tawag sa Ginoo aron basahon ang pulong sa Dios dinhi sa altar. Karon ilang ipahayag pag-usab ang ilang tinguha sa pag-alagad o ilang pagpanumpa sa ilang katungdanan. Mga pinalanggang mga magbabasa, andang ba kamo sa pagpadayon sa inyong tahas, isip pagbabasa sa pulong sa Dios? Andang ba kamo sa pagpamalandong sa pulong sa Dios o pag-andam sa inyong pagbalingon, pinaagi sa pag-ampo o pagtuon, aron ang inyong pagbasa, mahimong matinud-anon nga pagpahayag sa iyang mensahe? Andam ba kamo sa pagpadayon sa pag-alagad, uban ang kaligdong, pagkamalinawon o pagsalig sa grasya sa Ginoo? Karawadawa, isugod kamo sa simbahan sa pagpadayon sa inyong tahas, sa maayong pamatasan o pagtuo. Himuha kini nga alagad, dili lamang pinaagi sa tibok, apan pinaagi sa inyong kinabuhi o pamatasan. Ang pulong nga inyong ipahayag, unta mamunga usab sa inyong buhi nga patuo. Mag-ampo kita, Ginoo, among gamhanan o may umaw amanan. Panalangini ang among mga igsuon, nga misalong sa tawag sa pag-alagad isip lector. Hatagi sila o kaalam o kalikon nga ilang mabasa o mapasabot ang imong balaang pulong uban ang pagkamasinungganon o gugma. Ubanan sila kanunay sa Espiritu Santo aron pinaagi sa ilang tingog daghang mga kasing-kasing ang mabuksan ug madani sa imong kahayag. Kini ang gipangayo pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. At usab nga himuon ang pagpangayo sa panalangin alang sa biste nga inyong sulugon. Ginoo among Dios, ikaw mao ang pulong nga naghatag kinabuhi ug kahayag sa among panahon. Panalangini ang among mga igsuon nga mosul-ob ning ining biste nga timaan sa ilang katungdanan, isip, mubasa sa imong pulong. Ang inyong tubag, panalangini sila Ginoo. Kitang tanan, panalangini sila Ginoo. Himua nga kini nga biste magpahinumdum kanila nga ilang gilawat ang tawag sa pagserbisyo uban ang pagkamapausanon, pagkamatinud-anon ug gugma sa imong pulong. Atong tubag, tabagi sila Ginoo. Ginoo among Dios, panalangini kining mga biste nga ilang sulubon nga pinaagi sa ilang pagserbisyo, madungog ang imong pulong ug mapatuman sa kasing-kasing sa imong katawhan.
Halihong isulo. Padayon ta. Dawata o itapion ang inyong kamot ni ining Biblia. Isip kini ang simbolo sa inyong katungdanan. Kinaot nga kini magpahinumdum kaninyo sa inyong tahas, isip tigatod sa pulong sa Dios. Diyan mo sa pagatubang sa katawhan. Magkaroon mga isuon, ato sila dawaton sa tumang mapasalamaton, gumikan silang pagdawat, pagpato sa ilang tanaan sa ilang mga taas. Ato sila nasigon, pinari sa tumasipang tanaan. Congratulations. Salamat.